Happy birthday to you. Woo! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Ren, library ka, Ren? Library ka? O, ari ka din, Ren. Library po dahil siya. Akong gihangyo si Pastor Terio nga mag-ampo sa atong mga birthday celebrants. Praise God. Salamat kayo Ginoo nini nga kabuntagod niya kining upat nimo lima ka or pito ka binuhat Ginoo. Nga diin nagasaulog sila Ginoo sa ilang tuig nga natawhan Ginoo ni. Nga diin ikaw Dios ilang nasinati nga ikaw nakatiman sa ilang mga kinabuhi. Salamat kay Ginoo nini nga bulan na gikan pa sa January, February. Lord, salamat Ginoo sa imong mga katawhan. Ay mo silang preserve Ginoo gikan sa ilang pagkahimugso hantod nining mga panahon na Ginoo. Salamat sa imong grasya ug pabor ug kaluoy Ginoo nga imong gipadayag sa ilang mga kinabuhi. Ug salamat o Dios nga ang imong gugma, ang imong provision, ang imo o Dios nga gahom magapaibabaw kanunay kanila. Himo Ginoo ilang mga kinabuhi nga mahimo o Dios nga panalangin Ginoo nasa nandiha kanimo ug labos tanan sa pamilya, sa mga kaigsunan, mga apo, mga anak Ginoo. Ang ilang mga kinabuhi ug salamat o Dios nga nining adlaw among gideclare ang grasya ug panalangin ug pabor gikan kanimo o Dios, physically, spiritually, financially, emotionally. Dalaygon ka sa walay katapusan. Ug ikaw Dios magapadayon sa pagpadayag sa imo o Dios nga grasya ngadto sa matag usa kanila. I-bless mo ang ilang tibok pamilya. Bless mo, O Diyos, ang matag-usa kanila. Unsa man ang ilang mga trabaho, pangita, O Diyos, alang nini nga kinabuhi. Lord, ikaw magapanalangin kanila. O ang mga pag-ampo, Diyos, kaaduna pa'y daghan nga mga tuig, nga moabot sa ilang matag kinabuhi, samtang sila nagapaabot sa imong pagbalik, O Diyos. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kanimo, O Diyos, na mo ibalik ang tanan nga pagpasalamat, pagpasidungog. Sa ngalan ni Kristo Jesus nga mong Ginoo manuluwas. Amen o amen.